sulti, ayaw hilom, pakabana, ayaw pagloom. Imbitado ka kada hapon sa binayluay nga gawas nun sa panahon sa kilom-kilom. Malipayong kilom-kilom subo, kabisay anong Mindanao. Kumusta ang inyong kahimtang sa panahon, init og alimuot diri among bukirang barangay sa Kasili sa uh, Konsolasyon. Ibutang palihog sa itong chat box ang aktual ninyong nga kahimtang sa panahon aron atong mahibawan. Kung managsama bata pero murag ang tibok kabisayan maoy kahimtang sa panahon nga nahiaguman karong hapun na sab dunay update sa nagsulbong gihapon nga mga kaso sa dengue sa Cebu City ug sa tibuok Central Visayas unsay ang ayan na aron kapralipdan ang mga sakop sa tong pamilya gikan sa dengue karong hapun na sab ang atong pagtuki mahitungod sa pagpamakuna Batok sa COVID-19, pila ba ka milyon ka mga healthcare workers o mga senior citizens ang kalipikado na nga makadawat o second booster sa ito pa, ikaupat na ng nga bakuna batok sa COVID-19. O karong hapon na sab, doon na pahalipayan ng mga top-notchers, mga brand new ng mga dentista, doon ay usaka top-notcher nga taga-subo, ang top-performing school ang Cebu Doctors University. Congratulations sa ato ng isgutan pila ka nurses ang nakapasar sa licensure examination karong tuiga. O doon na update sa eleksyon sa Mayo 9 karong tuiga. O makalipay nga balita ang US Navy mo pa o sa kapilipinhon nga bayani sa ikaduhang gubat sa kalibutan. O tabla na. Ang Eastern Conference Finals sa National Basketball Association, nakabaos ang Boston Celtics, ilas ang gilubong ang Miami Heat sa Game 2. Daga salamat na mo, nakatiming o nakatultul pag yun sa atong programa karong hapon, ang panahom sa kilom-kilom. Kung gusto mo makalahutay mi, palihog ayaw iskip ang ad sa YouTube o sa Facebook. Ayaw kalimot pag-click sa like o share buttons. Aron makita namin sa inyong mga timelines o sa inyong mga chat groups. Aron nang inyong mga higala, mga silingan, mga pariente, makatultul sa bining lunlun binisaya nato nga programa. O ayaw mo panagana pag-comment diha sa atong chat box pinagi sa pagreact sa tong isgutendin dinhi o pahibaw ami unsay labing mahinungdanong mga panghitabo sa inyong palibot o dunoy dinalian nga mga public service announcements o hatagi mi og feedback kon nabalik na ba inyong mga linya sa komunikasyon supply sa kuryente supply sa tubig na na ba ang inyong basura ayaw kalimot palihog pagbutang sa sa inyong syudad o lungsod o barangay o dan aron mas dali mo matultulan sa mga public utilities o mga local government units o national government agencies nga naa sa labing maayong posisyon sa pag-address sa labing dinalian ninyo nga mga concerns. Ang inyong comments, ang inyong shares o ang inyong likes, bisan di na mo makaabot sa atong live stream, bisan kon on demand na ang inyong pagtanaw sa atong uh, programa, makatabang sa pag sa among ranking sa search algorithm sa YouTube o sa Facebook aron ang CBA TV o ang panahom sa kilom-kilom, mo'y una makita ni bisan kinsang mo search nining ato mga gipang hisgutan ug duna ra balita sukad nga daghan na kayo ang mulaik, daghan na kayo mo share daghan na kayo mo comments sa atong panahom sa kilom-kilom wa na ma flag wa na gyud mabuyag sa YouTube bisan sa kadaghan sa mga trolls nga mukunin nit nato muhatag og negative nga mo, mo down mao manay basis sa YouTube nga dili i-monetize ang atong broadcast karon wa na ta makasugat anang problema Dagan salamat sa kadaghana sa atong mga viewers na nagpakabana og ni Alcontra ini e mga trolls kining wala laing buhat gawa sa paghigpit sa atong kagawasan sa pagpadayag og ning higayuna, mag roll call na ta sa first 14 nga nagka-comment sa atong chatbox uh, chat box karong hapon pasalawa uh, dili gini ang first 14 kay wa dayo na nako ma-refresh ang chat page so ang kuan eh, ang ikaduhang hugna ni eh, sa mga commenters nga nakakarga na sa atong chat box maayong kilom-kilom ni Lefretsi ni Marhi Sulga Cedric Lucero ani Perez Galiardo, oy ani kumusta naka uh, kanu sa makaapo si Seram Maayong kilom-kilom Edward Barot Layson H.C. Pineda Lopez, Mar uh, Edward Besario Pacolanang, Losita Alaura, Dani Jimenez, Rebecca Gomonares, Silvenita Alfeche Lee, attorney Adilit ni si Attorney Alfeche, lahi ni uh, Tyron Talam, Jane Paraiso, Mercy Alivio, o Julieta Ompad, o Daisy Pader Garrote. Dagi salamat. Nga sayo ka imo nga naka-comment, naka, naka, naka sa atong uh, broadcast karong hapuna. Kumusta ang kahimtang sa panahon sigon sa pag-asa tibuok sugbo ug ang tibuok kabisayan mahiagom og grabing kainit og kaalimot bisan kung gideklarar na ang tinguhan pero ugaman tibuok adlaw karong adlawa diri sa among bukirang barangay sa Kasili sa konsolasyon unsa inyong kahimtang sa panahon pareho itakdo sa forecast sa pag-asa pero ang localized thunderstorms makahulga gihapon paghatag nato patapatak ng pag-uwan ug pagpanugdog ug pag pagpangilat samtang ang syudad sa Subo na alarma sa ka paspas -pas sa pagsulbong sa bag o mga kaso sa dengue dili na covid-19 mao'y problema sa Cebu City ug sa Central Visayas mas daghan ang mga kaso sa dengue kapin lima kagatos ang mga kaso sa dengue sukat Enero hangtod Mayo karong tuiga. Ni Aging tuig January to May, niabot lag 256 ka mga dengue cases. In fact, ang original nga banabana -bana, na pilo og kanapo na times 10 ang gidikanon sa mga dengue cases karong tuiga kon ikumparar sa samang higayon sa ni Aging tuig. So palihog mga barangay, mga mulupyo, mga sakop sa pamilya mag-assignment na sadda ang papa adto manglimpyo sa labing bugat nga mga lugar sa bay kadtong kinahanglan sa kwaton ang mga ligid sa mga dagkong lata mga dagkong taro nga dunay pundo nga tubig ipangyabo ang mama mao mangudi ang panilhig mao mangudi og pang tanaw anang mga naglanaw nga tubig labi na kanang tinaw og bugnaw nga tubig maunay kasagarang itlugan og sanayan sa lamok mga anak isig assignment tanang bahin sa bay tanang bahin sa nataran atong tan-aon unsay mga naibinuungan bitaw diya kanang mga bagul nga nakay na hayang unya na nakauwan wa ma, mo hubas kay naasalandong sa landong na mao nay ampay nga itluganan og sadayanan sa mga lamok nya managsilingan tanawad hi mga kanal nga wa na maglihok tabangin na ninyo butangin nag agianan pangitayo og ag agianan kanang mga kanal aron nga dili maka pangitlog o makasanay ang mga lamok diha. Timan eh, ang tubig nga itlugan o sanayan sa lamok, tinaw o bugnaw. Di na sila mangitlog o lubog. Di na sila mangitlog o init. Ana na sila sa landong, bugnaw o tinaw nga mga nagluoy, nagpundo nga tubig. Maunay tinubdan sa dengue. Maunay atong likayan o na nato di ta mamalit og chemical di ta mamalit og mga fogging machines di ta mamalit og mga mist sprayer kaya magka komisyon ana ang kurakot rang mga politiko o mga department heads sa mga city health departments municipal health departments buyaga ang inyong mga politiko kung mamalit na sad o mga chemical ang pasingot ang silhig piko pala dustpan mao'y labing importante ng mga himan sa atong search and destroy operation batok sa dengue ang pagpangita ug pagguba sa mga itloganan ug sanayan sa mga lamok nga posibleng nagda o dengue kumusta ang atong pagpamakuna batok sa covid-19 sigon sa department of health dona 1,900,778 ka mga healthcare workers na frontline na direktang na-expose sa mga pasyente sa COVID-19 ang nagkinahanglan og second booster shot. Ikaupat na ni nga bakuna batok sa COVID-19. Hinaot, mabakunahan sa labing dali nga panahon, makapatuman patuman dayon og sistema. Ang ato mga local government units, kay hapit na muhupas ang ato mga bakuna, July this year, gitagda muhupas na ang kasagaran sa ato mga bakuna, hinaot, maapas pa paghatag og fourth dose o ikaapat ng bakuna ang mga healthcare workers. Sa record sa Department of Health, doon na sa 2,143,251 ka senior citizens ang mga nagpangidaron og sa isinta pataas ang kinahanglan sa eligible na para sa second booster. Of course, nag ang persons with comorbidities. Mas unang giaprobahan kadtong mga masakiton ang mga masakiton ang mga senior citizens o ang mga healthcare workers mo ilabing mamiligro na matakdan magrabihan og simbako mga matay sa COVID-19 mao nang eligible sila ang tulo ka sektor tulo ka segment sa atong population sa second booster batok sa COVID-19 Naaritas problema sa mga pribado nga ospital ang private hospitals Association of the Philippines ni nga na padayon silang gibiyaan sa mga nurses. Liwa sa eleksyon, kaya nilang mana na ni Samot Hinoon Kadaghan ang mga nurses nang larga sa ubang kanasuran kay mas dako mangyod ang suhulan dito. Duha kamatang sa Exodus ang report sa Private Hospitals Association of the Philippines. Sigun sila presidente si Dr. Jose Rene Digrano, ang laing Exodus mao ang pagbiya sa ilang mga nurses aron mobalhin ngadto sa government hospitals. Kay dagko kay sweldo sa mga nurses sa gobyerno kung ikomparar sa mga nurses sa private hospitals. So ang sulbad gyud unta ana mao ang pag-apas sa sweldo di man ta sa sweldo sa gawas sa nasod at least apaso na to ang sweldo sa gobyerno. Pila man ang starting salary sa mga nurses sa gobyerno. Muabot og 33,000 plus 33 mil kapin kada buwan pila may sweldo sa mga private hospitals 10 mil 11 mil 12 mil about one third sa sweldo sa mga government hospitals na matod sa Private Hospitals Association of the Philippines ilan ang giapas na pugusta sila pag-apas sa sweldo sa government hospitals aron si sila biyaan labi na sa ilang karaan nga nurses highly skilled na nga nurses ang pait ang gagmay ng mga ospital di man kaapas kun apas yung yun ang dagko kay nurses sa gobyerno mapordoy mabangkaruta manira ang mga gagmay nga pribado nga mga ospital dunay laing sugyot ang private hospitals association of the philippines aron kuno di sila mabiyaan gyud sa mga nurses kotahan na ang mga nurses. Pugngan ang mga nurses sa pagawas. Nakara kontrobersyal na. Kay kon wahi trabahong tarong din kung kun ubos kayo ang sweldo din hi, unsa man nganong auto mangga ang mga nurses nga do na, na baya sila pamilya nga gibuhi. Do na baya sila mga anak nga nag Do na baya sila mga panginahanglan nga makuha lang nila kung manrabaho sila dito sa gawasan nasun. Kinsa matang mupugong nila. Ang kota sa gobyerno ni abot na og ang gipalarga sa Department of Labor and Employment. Matod sa Private Hospital Association of the Philippines, ang ayang i-review. Daghan ra kuno kay nga mga nurses. Pero bisan pagpugngan ang mga nurses sa paglarga, daghan kay ka ila mga nurses nga wa palarga ha, pero wa gyapon man trabaho sa mga ospital tungod sa kagamay sa sweldo ni trabaho sila mga BPOs kay mas dagko ang sweldo sa mga call center sa mga nurses ni sila isip mga clinical instructors mga CI kay mas dagko mag sweldo sa mag nurse sila matakdan pa sila og COVID-19 so hinaut ma realize ni sa atong gobyerno o sa atong private hospitals di ni sa sa nurses sa ni sa kapakyas sa gobyerno o sa pribadong sektor pag-atiman sa atong nurses. Kinsa ba'y ganahan mo larga nga sa gawa sa nasun, mabuwag ka sa imong mga anak, mabuwag ka sa imong pamilya, sud sa taas nga panahon. Magminatay intong kas kamingaw dito sa ubang kanasuran, wakay kaila, wakay ibahog parinte dito, maunsa pa ka dito simpako. Pero mapugos ka sa paglangyaw sa ubang kabaybayo, sa langyaw kabaybayunan, kay wa may kahinguhaan dinhi daghan ng nurses pero patay gutom sab ang sweldo di na, gismail i compare sa 33 mil nga sweldo sa government hospitals kun tarung gyud ning gobernoha kun tinuod gyud kalisod lisod ang mga private hospitals daghan salamat sa PhilHealth nga wa pa kabayad siyang utang ngadto sa private hospitals nga nung dili man nato i-subsidize ang sweldo sa mga nurses sa private hospitals or sama sa pagsulbong sa mga kaso sa COVID-19 nga nung dili mag-deploy o mga nurses aron pag-assister sa mga COVID-19 cases or ning higayon mga dengue cases nga mao na say labing daghang giatiman karon sa mga mananambal ang pasidaan sa Private Hospitals Association of the Philippines kun ingon ini kanihit ang ilang mga ospital nga simbako layo ra to mosulbong pagbalik ang mga kaso sa COVID-19 o mosumot kadaghan kini mga kaso sa dengue Goodbye, Bonot dili na sad makaatiman mainutil na sabda sa pagatiman sa masdaghan daghan unya nga mga pasyente karon ra ba ang covid-19 cases sa Metro Manila nagsige na sad uksaka kay tuo man dito ang mas mananakod nga sa variant takitan sa omicron hinaot dili na mo takod dinis ato dili na mo abot dinis ato hinot mapangitaan ni sulbad sa labing dali nga panahon ang Philippine General Hospital, ang labing dakong referral hospital sa COVID-19 cases sa Tibuok, Pilipinas ni Pahibaw mubiya na ang ilang skilled healthcare workers. Kay nangabli na ang mga ospital, nangabli na ang ubang kanasuran, gitugutan na sila sa Department of Labor and Employment. Matod sa PGH, daghan na kay mga resignasyon sa ilang kinakusgan ng mga nurses sa ICU o sa kritikal ng mga bahin sa ospital kay mas dako ang swildo ilang madawat gikan sa ubang kanasuran. Mauna ang PGH karoon nagkarakara pagpang-recruit o bago batanon nga mga nurses aron ikapuli dayon ining manghawa hawa ng mga senior skilled healthcare workers. O kini PJs yung is dakot ha? Eh, gobyerno ba yan eh? Government rate ba yan eh? Ang sueldo sa mga nurses. Despite na nagibiyaan sila. Kaya mas dakot yung sueldo dito sa ubang kanasuran. Maayo na lang, og atong i-congratulate karong hapon ang brand new nga mga dentista gipaibaw sa Professional Regulation Commission PRC ang pagpasar sa 683 ka mga nikuha sa May 2022 Dentist Licensure Examination nga gihatag din sa Subo sa Manila ug sa siyudad sa Bagyo karong buwana sa Mayo. Pila ka book examinees 1472 683 ang pasar sa tupa, 46%. Wa kaabot katunga sa nikuha sa pasulit ang nakapasar. Ang maayong balita, ang gideklarar nga top performing school mao ang Cebu Doctors University. Atong pakpakan ang CDU sa 82 nila ka mga examinees, sa 68 ang nakapasar or 82.93% ang ilang passing percentage. Plus, ang Cebu Doctors University naka produce sa bugtong top notcher na taga Sugbo si number 9 dun ay rating 81% si Von Doctor na okay nakapasar naman Doctor Dr. Von Chinky Samson Ragasa congratulations sa atong brand new ng mga dentista ya lipay sa ko ini balita ah. attention Ani Perez Galiardo kini bitaw dako kay tindahan ani diri sa among atbang <laughs> igawas gyud sa among Uh, Pinoy Anan, bulugsong lamig dutay, makakita din man ang higante building sa Fuda. Kini Fuda, nagpadong ni siya mo expand. Ito nahibong may nga nanira man. Doon ay mga huhungihong nga nanira ang Fuda kay gusto lang matangtang ang union. Mao manay usa sa mga options sa mga negosyante di man sila mahimong nga modisband sa union kung makasugod na ilang siran ilang kompanya unya human sa pila ka buwan o tuig, mga bli silag balik, lainaw ngan o lainaw ang tag-iya. Namurag na tinuod yun. Kay nakadawat kong notisya karong hapon, sa akong mga silingan, daghana na kaayo ang nang-apply, kay taghan kay mga trabahante ang gikinhanglan sa kanhifuda, na karon angan mauna ang the Annex O and On Town Center. No, the Annex O and N Town Center. So mo mo ni ang kan food I don't know. Bag-o ba ni mga tag iyaha ha? Mauro ba ni tag-iya gi usab sa tindahan? Pero nagkinahanglan sila og license electrical engineer, facilities technician, refrigeration and aircon technician, carpenter, utility staff. Isumiter lang inyong resume og vaccination ID card. Pangitaas si LV sa Musunod nga mga telepono, isuwat palihog 0935-820-0370 o 0998-166-3491. So maayo na, andagan sa negosyo or uh, pag, paglikay ni, pag-ipsot, paglusot ni sa unionismo. Kay organisado man to, doon na naman ito yung union ang mga trabahante sa FUDA sa una. I don't know, ang FUDA sa ubang bahin sa Metro Cebu, like Cebu City, kung mga blibasad pagbalik o maubasad angan. Kaya kung maugi hapon angan, na magduda na ta, na mauran ni iyaha or gibaligya yung tinood, mauna ni ang ilang bagungan. Tanaw na nato ang reaksyon sa union. Murag Associated Labor Unions, Mantiali. mo union. Ini mga kanhi trabahante sa kanhi Fudarama. Dilusad karong si Manaha ang online petition pagpanalipod sa ato mga libro, pagpanalipod sa atong kasaysayan, pagpanalipod sa historical truth. Mukuyog ta ini maong online petition ato mutabang tagpirma ini kapina usa kalibo ka mga scholars ug educators nga nagbasi sa Pilipinas ug sa naglalain nasuran sa kalibutan ang nilusad og online manifesto nga niawhag sa pagpanlipod sa historical truth ug sa academic freedom. Ang mga niperma sa manifesto ni Padayag o Kabalaka sa nisulbong na maniubra pag-usab sa kasaysayan labi sa katuigan sa martial law sa diktador nga si Ferdinand Marcos Sr. ug pagpapas sa panaugdaog, pagpanamastamas, pagpangyatak sa tauhanong katungod atul sa diktadura. Ang professor sa Ateneo de Manila University nga si Oscar Campomanes, usa sa nagpasiugda sa manifesto ni Ingon, ilusad nila ang kalihukan pagbatok sa censorship sama sa pagban sa mga libro sa martial law samtang ilang gikundinar ang red tagging o ubang mga pagpanghasi. Ang mga namirma na sa manifesto naglakip sa mga scholars o educators sa Ateneo de Manila University, University of the Philippines, University of Santo Tomas, Siliman University sa Dumaguete City sa Negros Oriental, Polytechnic University of the Philippines, De La Salle University, University of Cambridge, Kyoto University sa Japan, New York University. Ang bago lang, gipahigayon ang graduation ni Jillian Robredo og ni Taylor Swift, og ang Queensland University of Technology. Matod sa manifesto, we pledge to combat all attempts at historical revisionism, among batukan, ang tanang pagsuway, paglubang sa kasaysayan, that distort and falsify history to suit the dynastic interests of the Marcoses and their allies, and to fortify their power. ang pag peke sa kasaysayan aron pagpahaom sa interes sa mga dinastiya sa mga Marcos ug sa ilang mga aliado pag palig sa ilang gahom ang manifesto ni Padayag Sab sa ilang tinguha pagpanalipod sa kaligdong o sa kagawasan sa edukasyon, historical o cultural institutions apil na ang Departamento sa Edukasyon, Commission on Higher Education, National Historical Commission of the Philippines o ang National Library of the Philippines. matud sa mga ni we will undertake to preserve books, documents, records, artifacts, archives, and other source materials pertaining to the martial law period. Ilang panalipdan, ilang preserbar ang mga libro, mga dokumento ug ubang tinubdan sa kasayuran mahitungod sa martial law. Ang mga signatories ni Saad Sab na sa pagsubli, sa pagsuwat o pagtudlo sa Philippine history sa mga textbooks o ubang learning materials. Nakarong hapuna, gisuwayan pagtubag ang pangutana nganong init mangyud gihapon kaayo ang mga dumadapig ni Ferdinand Marcos Jr. ni Vice Presidente Leni Robredo nga perti ana mas ilang labaw sa Escotinio. Unya ila pag yung giinitan ang graduation ni Jillian Robredo dito sa New York University nga nganong isyuhon man nga ni graduar magitino og si Jillian wa man niya pikiha. Hasta ang paglitrato ni Jillian sa iyang toga giisyu ngano kuno dapat ba picturean yan? Ang nisuway o tubag sa anang maong kalibog o pagpasabot ng nganong mauni reaksyon sa mga loyalista sa marco, Marcos. Si Attorney Ruben Carranza Jr. nga taga Sugbo pero to ano ron magbasis sa New York. Mato ni Attorney Carranza nganong suko mangaayo. Ang mga nagtuo sa propaganda ni Marcos Jr. nga ni graduate ang anak ni Lenny Robredo full scholar sa New York University nga dunay double degree sa mathematics o sa economics. Nga sigon sa video, nagipakatap sa mga loyalist ni Marcos. Doon na din yung video, nagipakatap sa pagribal sa litrato ni Jillian, pakatap sa sila o video na ang asawa ni Ferdinand Marcos Jr. nga si Lisa Mar Araneta Marcos, graduado sa sa New York University. So, anong ma-insecure man sila? Nga si Jillian, Economics ug Mathematics, si Lisa Araneta, graduado yun sa New York University Law School. Sus, si Atone sa graduado ba yasan ni sa New York University? Master of Laws niya diha manggikan. So niingon si Atone sa iyang gisusi ang video sa mga Marcos sa giingong impressive credentials nga nakuha ni Lisa Araneta gikan sa New York University Law School. Mato ni Atty. Caranza ang impressive credentials nga gisgutan sa video sa mga loyalista ni Marcos. Usa ka masteral unit ang nakuha ni Lisa Araneta sa law school sa New York University. Giunsa sa niya pagkuha in audit niya noong 1989. Ang pasabot anang audit kung maka-audit ka o gusto ka unit, mato ni Antony Caranza, kaya graduado man siya sa NYU, og okay. so ito siya sa sistema pasabot anang audit gitugutan ka nga maka linkod sa classroom sa New York University Law aron maminaw pero di ka makaapil sa diskusyon sumo audit <laughs> sa ato ba si Lisa Araneta gipalingkod lang di patingugon di gani makaisa siyang kamot for clarificatory questions usara ka unit ang iya nakuha sa so impressive ang iyang credentials. So mao di na insecure in town ang mga Marcos na si Jillian Robredo gig sayon-sayon lang ang ka degree economics o mathematics. Pero wa kayo nagtagad sa mga litrato di kay kontrobersyal ang mga litrato gi post ni Vice Presidente Leni Robredo, iya intong gipasang gipasalamatan ang iya mga in-laws dito sa Estados Unidos, dili taga New York, they are two states away kono Pero kung maapiki kung si Jillian sa iya intawong pag-eskwila, mudagan dito sa New York, mutabang ni Jillian. Muna sila na himong ikaduhang mga gagirikanan ni Jillian Rubredo dito sa Estados Unidos. Yung iposab ni Vice Presidente Lenny, doon ay dean sa science sa New York University, ogla in nga department head sa mao ini tabang na di man yun makaabot ang budget sa mga Robredo bisag full scholar si Jillian do na ba siya gastuhan sa iyang dormitoryo do na siya gastuhan sa iyang pagkaon o sa uban niya mga panginahanglan so ang gibuhat ini duha ka official sa New York University ilang gipatrabaho si Jillian sa science lab 20 hours a week ang iyang trabaho aron siya mahatagan og allowance aron makasapar-sapar sa niya mga panginahanglan sa iyang pag-eskwela so dili sa yun ang pag-eskwela ni Jillian. Nindot kay paminaw nga full scholar. Pero kana kung full scholar siya para na sa tuition, para na sa matrikula, bayranan sa eskwelahan. Daghan man kay mga panginahanglan o una ka makaadto sa eskwelahan. Mao bitaw nay kahuyangan sa programa sa TESDA sa una. Ang TESDA sa una binilyon ka pesos ang kwarta scholarship sa TESDA. hibung ang TESDA despite the billions of, pesos nga available nga scholarship, wa may nagpa-enroll. Gamay ra kayo ang nagpa-enroll. Pag susi sa TESDA, mo na yung nagpa-enroll, kay wa ikapliti. libretood ang matrikula sa TESDA, pero ang TESDA nga naa sa Cebu City, di makaabot ang taga Toledo, di makaabot ang taga Pinamungahan, di makaabot ang taga Compostela, di makapliti ang taga Danau. Sa umlapag adto sa TESDA, umaw ang TESDA ni Ribay sa ilang programa, gawa sa scholarship do na sa transportation allowance nagihatag later on murag do na ng gani accommodation of food allowance nagihatag aron lang yun mainganyo ang mga kabus nga mga tinunan pagkuha sa vocational courses sa TESDA so mao na ang kalisod sa kinabuhi ni Jillian Robredo dito sa Estados Unidos. Ikumpara na sa duha ka anak ni Marcos, si Aime o si Bungbong, gitukuran og mansion na malit ba sila mansion dito sa New Jersey aron nga puyan ni Bongbong og ni Aimee pag eskwelahan nila Princeton. Si si Amy mo Princeton, si Bongbong Wharton og sa dito sa Inglaterra sa Oxford. Ang ilang allowances hilabihan makalilisan. Do na pa sila Platon sa gwardiya na nagkuyog nila. Dako kay gasto ang Republika sa Pilipinas ang mga magbubuhis sa Pilipinas. Kita, ang ato mga ginikanan, ato mga apuhan, mo nagasto ato, talos bumbong si na Wa. si Aimee, ang si na human, wa, si wa! gipeke pa yung graduation sa law school sa University of the Philippines, Giingnan nasi si UP, wa kamu graduar dai, kado imong graduation sa Araneta Coliseum, photo op para pang literato na to. Wa kamu graduar sa University of the Philippines, Wa ka graduar sa Princeton, Wa ka graduar sa Wharton, Wa ka graduar sa Oxford, kausik sa kwarta sa katawhang Pilipino. Morning. Suya kay sila ni Jillian Robredo. Nagkalisod-lisod pero nakalahos. Pero ni Edili ang ayan nga kasuyaan, ang ayan ni natong ikalipay. Ang United States Navy mo pa sa usa ka Pilipinhon nga nahimong bayani sa ikaduhang gubat sa kalibutan gipahibaw sa US Secretary of Navy nga si Navy Carlos Del Toro nga magtukod maghimo sila og destroyer nga ilang nganlan og USS Telesforo Trinidad pasidungog sa usa ka Pilipinhon nga nakaluwas sa duha ka mga kauban niyang tripulante sa dihang ang ilang barko ni Ulbo na sunog kapin usa ka gatos katuig na ang nilabay bombero ni siya si Telesforo de la Cruz Trinidad. Siya ay Pilipino sa US Navy nga gipasidunggan sa Medal of Honor. Nakadawat siya sa pasidungog tungod sa iyang pagluwas sa mga tripulante sa USS San Diego ni 1915. Matod sa US Navy, kining barko nga nganlan og USS Trinidad USS Telesforo de la Cruz, Trinidad. Maoy, mupalambo sa maritime superiority sa Estados Unidos. O sa samang higayon, sa suud sa Estados Unidos o sa Pilipinas, sa kultura o sa kasaysayan o sa naval heritage. Ang barko nga nganlan o USS Trinidad pasidungog sab sa tens of thousands of Filipinos and Americans of Filipino descent kinsa na kaserbisyo sa US Navy sukad sa 1901 sa dihang ang Pilipinas colony pa sa Estados Unidos. Si Trinidad namatay ni atong 1968 sa pangidaron nga 77 sakay sa USS San Diego ni atong Enero 1915 sa dihang ni ulbo ang boilers sa barko So dili di ikaduhang gubat sa kalibutan. Namatay ang siyam ka mga tripulante sa barko. Apil siya sa kapin 250 mil ka mga Pilipinon nga nakaservisyo sa ikaduhang gubat sa kalibutan nga nangamatay sa mga kamot sa brutal nga mga sa mga Japones. sa 1942 Bataan Death March sa Pilipinas. Ilniga, human siya na bayani sa 1915 ni serbisyo pagyud siya sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Ang ayan gyud na siyang tinubdan sa garbo sa mga Pilipino dona na naunyay barkong igugubat ang Estados Unidos. Usas labing moderno nga barko nganlan og USS Telesforo Trinidad. Og tubag sa popular demand, do tay update sa Eastern Conference Finals sa National Basketball Association nagtabla na ang Boston Celtics o ang Miami Heat gilubong sa pag-ayo sa Celtics ang Heat sa Game 2 si Jason Tatum maoy nangu sa kadaugan sa Celtics o ba ng 27 puntos 127 ang Celtics 102 ang Miami Heat 25 puntos ab, ang lubong sa Miami sa Game 2 ang Boston nakapasod og 20 sa 40 nila ka mga free throw shots og mao ito nakapalumos sa Miami. Si Marcos Smart na nabalik human siyang injury ni sunod ni Tatum nakatampo og 24 puntos, 12 ka assists og siyam ka rebounds. Hapot maghapit mag triple double si Marcus Smart. Samtang si Jalen Brown ang ikatulo sa Troika sa mga batanong leader sa Boston Celtics. ni Nitampo og 24 puntos. Apil na ang 12 gikan sa 3 point rates. Nilngiga ni Jalen Brown. Si Grant Williams ni puno og 19 puntos gikan sa bench samtang ang sentro sa Boston Celtics na balik sab gikan sa COVID-19 si Al Horford nakatampo og 10 puntos si Peyton Pritchard nakatampo usab og 10 puntos sa bahin sa Miami Heat si Jimmy Butler gihapon ang nangu ngilingigan Jimmy Butler nakaskor og 29 bi puntos pero tutura kalaing magdudua sa Heat ang naka double figures so ang depensa sa Boston Celtics o ang pagpanginit nilang Tatum Smart og ni Brown mo ay nakapadaog sa Celtics ang Boston ni sunog sa Miami Heat sa katapusang 17 minuto sa first half. So dito magsugod ang dako kaying labaw sa Boston Celtics dayon tapos sa first half. Ni-score ang Celtics 57-27. Sa so, tupa 30 puntos ang labaw sa Boston Celtics pagtapos sa first half. Ang kadaugan ni tabla na sa Eastern Conference Finals 1-1. Ang rason Nabalik na silang Marcus Smart og si Al Horford gikan sa injury og gikan sa COVID-19. Ang Boston nakapasod og 9 of 11 shots gikan sa 3-point range sa first quarter alone. <laughs> Duna mga question sa kahingigo sa og sa determination sa Boston Celtics Kine, 9 of 11 shots, duha si Piat sa ilang 3-point shots sa first quarter. Og ilang giapa sa ilang depensa ang tanang shooter sa Miami bisan asa silang bahina sa korte napugos ang Miami pag himo og mga missed shots na mga shots nga gamay ra kayo gahigayon nga makasud tungod sa kalig-on ka ot sa depensa sa Boston Celtics so lahi kay ilang depensa ko naa si Marcus Smart ug naa si Al Horford ang Boston mo nangu sa 270 batok bato 45 sa halftime daku kayo ang ilang labaw. Ang final 24 minutes, mauna lang ang pagpreserbar sa ilang labaw aron nga matabla ang series. Tungod sa pagbalik ni Marcos Smart nga moy point guard sa Boston Celtics, na laslasan ang ilang turnovers. 19 nila ka turnovers sa game 1 na lang na po sa game 2. Si Smart do na ray usa ka turnover in 40 minutes. Apat tingil gigamoda sa bola. ...og pag-orchestrate sa opensa ni Marcos Smart. Ang Celtics naka-shot ...og 51% gikan sa field overall ...og naka-pasod ...og 20 sa 40 nila ka 3-point attempts. Tungod sa depensa ni Al Horford, ang Miami 0 for -4, 4 Uban ang upat ka turnover sa diyang si Horford maoy primary defender sa first half. Inana ka makalilisan ang depensa ni Al Horford. Si Smart mausab ang labing epektibo nga Butler stopper. Iyang napugnan ang ka-eksplosibo. Wa niya mapugngi iya lang na ibanan og Jutay ang ka ni Jimmy Butler kay nakahimo maghihapon og 29 puntos. Si Butler ni himo upat ka shots sa dihang si Marcos Smart ang iyang gwardiya. Samtang si Butler nakahimo 29 puntos apan doon na rin siya ay, wow ka free throws I-compare sa 18 niya ka free throws sa game 1. So mo sa na bad news ay ni Miami. Kung magwardyahan gani si Jimmy Butler, magwardyahan sa ang team o team. Kaya si Jimmy Butler lagi maoy pabilo sa Miami. aron nga makaamba sila sa kabatanon o sa kang gilingig sa opensa o kahugot sa depensa sa Boston Celtics. deka salamat sa inyong padayon nga interes o sa inyong panikamot pagsabot sa mga kahulugan sa labing mahinungdanong danong mga panghitabo sa atong palibot. Labaw sa tanan, deka salamat sa pagahin og panahon, paggasto og kwarta, pagpalit og internet data aron lang makalili ni ining kabus og dili takus nga panahon sa kilom-kilom.